Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon kong ang langit. When... Kanang... Mulihan na lagi ko sa tentasyon. Promise, promise. Nanawag na sa balik. Pagon ko kanipit. Uy, hala. Dili di ay si Armando. Si Jerome di ay. Uy. Sorry, Lord, sorry. Hello, Daddy? Dad, di apa ko sa church. Uban sa ako mga sisters. Oh, di ay. Sorry kayo, baby. Manangin magudot ako na yung mga dadon ako nga akong hingala din sa apartment. Okay na ba? Oo, sige. Oh, salamat, baby. Kuan, imo na mong pulutan ng mga dilata ni Reha. What boy ka, very good. Uy, mao ba? Sige lang, Dad. Kuhaan talaga niya ka credit card aron anytime may gusto kang paliton, makapalit ka. Ayaw na, baby. Ayaw na. Uy, okay naman good ko. Ay, ingon na lang ini. Grosirahan talang ka, ugma, aron may makuot-kuot ka diha. Haba? Okay, baby. Thank you, ha? Sige, bye. I love you. Love you too. Ang tigas pagpauli, baby, ha? Okay, bye na. Pagkahayahay pa ya. Ako pa, ibangan ka na ako. Di pa kita isap ko ngayon niya nagkagalante, be? Sabiya, patyon ko sa kong iyaan, buhanga ka. May bawaan nga ako'y nagrito ni mo. Ha? Puyo. Uy, Skwilan lang tarong. Sa ba? uy, kung makatambag no, murag dili drop out. At least, ako drop out. Pero may man sa diskarte. Ay naman ang uban ta mga igala, ha? Si Mark, si Troy o si Eric. Asan man? Niya, nayal to, pero padong na to din eh. Mo ba? Okay. Oh, may nanuktok. Unsa man? Sila nagkaroon? Ha? Shit! Gisipatan yun ko niya, ha? Pwes, paabuton ko ikaw din ni Eric. Kinahanglang pahiran ni mong akong cellphone o mas mahal. Di nila mo na ako magigdaigda sa iyang kama. Mami, bro! Alang sa iyo, mami. Alang sa kong sugar mommy. Nasayod ba mo? Na may lain usab siyang ihatag na ko ugma. Ha? Uy, mo ba? Unsa na bro? Klaruhon gina nako ha. Credit card. Part. Lobo pa kas pensionado. Oh. Kinsa pa nang sigar mami nimo? Oh, betul. Kitsa mo na siya. Ipailaw niya na namo. Ito. Dili gid mo ilugon lagi. Announce ka gwa. Sa pagkakaron, secret lang una. Nabalaka naman yun ko aning Jerome ay. Tingalig mahuta na karon silag balutan. Tingalig mag-ulo niya kato siya. Di na lang ka kumulaw sa pag-ballroom, no? Tawagan ko na lang si Vicky aron dili mayupos. May sultira ba ko no siya na kung mahinungdanon kaayo? Balibaran ko lang siya. Og mangumpra ko, akong ihatod nga to sa apartment ni Jerome. Surpresahon ko ang akong baby. Labing siguro, malipay ka siya sa kipakita kong pagpakabana alay niya. Baby, I'm coming! Huwag din siya upaw rin.
nga magatabang ng si Chini ang aniyat tinikaron. Tino sa makontak ang cellphone ni Melody. Huwag yun dito sa kumbagang akong cellphone. WhatsApp sa akong locker. Naibiling yun tingali to sa bahay. Nandawag ba ka sa Armando, no? Sige na lang. Replyan ko na lang unya siya. Kung ukaling nanawag man siya. Tagay! Ako'y bangka. Sa, okay? Isa. Haya gani mo may. Oo. Oro mag naka-bingkwit kag dato na ng Susana kay inatagan mas pagmangkon. Adil, uy. Ako ni kita. O, basta sige, inom ta. Sige. Ako ni hinaguan. Maayo ni Rosa. Uy, Inom-inom ka ba din ikaw ra? uy, Susana, ga. Nasuya ka ga? Ali, manitagayo. Suyas mata mo. Diyan ka magkwarta ha? Namang kakangawa ka magani makatulog pa na kong palit og sabon para ilabas puro ni mong hanggawa ka? Ako nang kinitaan. Tagay ko. Para puhunan lang. Nahurot na, oy! Napalitan akong bino o para pulutan at ang halin sa cellphone. Unsa? Karte sa cellphone. Usa cellphone. Kabati ko. Iyong kang cellphone. Oh, nakingong. Di ra ba ko kubungol mi hoy? Kang kinsang cellphone. Nawara ba dito siyang giputagan ni Melody ang cellphone ganina? Kang Melody yung cellphone ni mo gibaligya? Ha? Unsa? Pagtuon mo na ako, kawatan ko. Hanggaw ka. Pagkawawang ka ni mga mga kainom na ko na. Hanggaw ka. Aray! Pagkawawang ko Kasi ka papangit mo ka. Buharon ko ng labisa. Oh, ay, buwang! Nan ako sa apartment ni Jerome. Tawagan ko na siya sa bahay. Bugat na pa sa ding akong gipangong product. Patabangan ko sa bit-bit ni ini. Boys. Ayaw mo pagsaba. Ganit lang ito bagunan ko ni. Hello, bebe. Daddy, niya na ko sa sakinan. Tagbo ako bi. Nagpark ko sa ubas apartment. Madagan kong kinumpra, bugat. Unsa? Niya na ka? Nanan sa painga din eh. Tarungan ko nga ako ang kaukalingon. Magpahumot ko pag-usap. Hey, kahumutan ako. Marami na pa rin ko na siya kahawak sa kong liot. Ano na siya? Hi, Daddy! Bebe. Bert, ganit lang ha. Ganit. Unang natagtagay. Dali mo. Ato liliw sa bintana ng apartment ka ng sugar mommy ni Part Jerome. Ano ba kailata? Kung kinsa na babayan na. Dali mo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!